and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ayaw. Sige, bugal-bugal niya. Tor, ayaw. Oo, bitaw kong magbugal-bugal. Uy, Mula na sa mga nagilibak. tempa, Jerry. Naas din do. Ay, paday na lang tintay. O, tawag si Mirasol. Uy, come on. Ni Aday si Dindo. Sayong namisita. Bangag sa ilong. Lingkod sa bangko. Dindo, lingkod. Kay, gipatawag pa na ko si Mirasol. Salamat ito. Oh, niya mo lagi mo din Off day man doon din. Kay Domingo man. Bangag sila. Huwag balihon di op. Bitaw din. Oh, come on. Ayun na. Nganong nakaputi man mo sinina? Kuan, mga bag-o man may ordinahan sa pagka-lay minister din. Dindo, dakong grasya kining mga tawhana sa simbahan. Og daghan ang nalipay nga may serbisyo sila sa tong Ginoo. Oh, mo ba, Tito Jerry? Ang mayo noon. Pero, mag-istoryaw na tabahin ini, ha? Anay problema din. Oh, come on. Ay, Dindo. Oy, Nagtugon si Mirasol nga paadoon ko no Casteres. Kay tuwa siya dito nagpaabot nimo. salamat, tita. Kuan ba? Walang yun ko makasabot sa batasan sa imong igsoon. Kay hangtod karon. Gyapon kong gikontrahan o gidumtan. Sabta lang na si Reming din. Unsaon, suod man ko kayo na sila kani ato ni Arturo. Maong dili siya gusto nga dunay laing mangulitaw nako. Pero sa haymanggod, makapahiubos kaayo ang iyang mga sinultihan. Labi na nga, iyagi kong gihukman nga ako kuno'y nagpasugo kani ato aron ipapatay kuno si Arturo. Ayaw na lang nagtubayan ng istorya ha, uy. Law malagid imong pagsabot sa akong igsoon din. Mabitaw nga, hindi lang kumutingog. Kay, ako lang siyang gisabot niya ng bahina. Og, hangyo lang nako nimo ba din. Mas maayos at siguro nga panagsaan na lang sa dimo ang pagbisita din, he? Ha? Uy! Nga naman, Mer? Di na bagay kumahimutan ko dito kay kita bisag usalang kadlaw. Naibaw ba ka sa rason kung nganong niagyo ko permis inyo? Bahin ang mga butanga din. Likayan lang una nato nga magisgot ang mga ingon ana. Kay nasayod na sad gyud ka nga dili pa gyud andam nga musod og bisag unsang relasyon. Ako dili pa gyud ko andam ana. Oh, pero Mer, hangyo lang nako nimo din. Og hinaot kay imo ko masabtan. Mas maayo nga palabyon lang una nato og laing mga adlaw. Aron dili mo dako ang mga isyu bahin sa kamatayon ni Arturo kaniadto. Ikaw good, Mer. Gitahod nako ang imong desisyon. Pero manghinaot ko nga masabtan sab ko nimo sa akong bahin. Naibaw gyud ka kun unsa kadako ang akong respeto o paghigugma diha nimo. Ani ni Tor, taghan kay tag-angayng pangandaman ini. Aron masulban ning imong problema. Oh, come on. Tinood, Ignacio. Dako kayong trabaho unon aron mahan ay ang tanan bangag sa ilong. Una sa tanan. First of all, kinahanglan makita na to ubalik itong imong giingon nga amigo nga gingalan og Ju. Bawsad bitaw na akong ginuna. Kay kinahanglan jud nga ato to siyang makitaan aron mahimo na tong testigo sa tanan nga nahitabo kaniadto. Kay usa man gito sa among barkada kaniadto bangag sa ilong. Oh, come on. Ang pangutana kung asa na ka na magpuyo karon si Joe? Siyo. Ah, tunay na ko'y pangutana ba?
Usamator. Nung di naman ta makagamit sa atong mga gahom. Bangag sa ilong. Oh, come on. Hinumdumi. Oh. Remember. Nga pure tao na gyud taron. Sukad nga nahiabot ta din is kalibutan, gikwaan na ta og gahom. Mabitaw nanarbaho ta kay aron ta makakaon. Og mayo sab na tor aron di ta magsalig sa atong gahom. Hinuon gamito na to ang atong abilidad nga gihatag sa Ginoo. Isip tao. Oh, come on. Una ilisod karon na to siyo. Mayong tatuog na apatay gahom aron mahimo na tong sayon ang atong misyon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di na mahimo, Tor. Supak na sa balao din sa kalibutan. World. Supak na. Kinalang patas ta din Way mo labaw. Kay Timani. Remember. Bonus na biya ning pagbalik na to sa kalibutan. Kaya aron ka mamawi sa imong mga bati nga binuhatan ka di adto. Kinahanglan nga maning kamot ka. Kay igo ra ko nga mutabang nimo aron mo lampos gyud ka sa imong misyon sa kalibutan. Di na pwede nimo hangyoon ng Ginoo nga gamito na to ang atong mga gahom. Bisag kadiyot lang. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di na mahitabo ang imong gusto, Tor. Kung unsay tugon sa Ginoo diri nato, kinahanglan nga maunay atong sundon. Lisod gyud ni da. Oh, Taas pa kayo ang proseso nga atong latason inisyo. Tiyaw mo, kinahanglan nga suuron o na nato sila si Jimmy o sinang Tintay. Unya, suuron na sab sila si Mirasol o Griming. Taas pa kayo nga tahas. Oh, come on, bangag sa ilong. da, gipakyaw man nimo. Lagot ko. Mao ginay mahitabo, Tor. Ha? Agwantahon gyud na nato. Kay kun di ta mo agwanta. Oh. Way kapuslanan ang atong pagpuyo ining kalibutana. Oh, come on. Ay, pastilansyo. Tabangin lang yung kuha. Kay dali ra ba kayo kung ma-discourage? Ha? Ma-discourage Kung discourage? Sa mga pagsuway ba? Ma-discourage? Maglisod para ba ko pag-control sa akong kaugalingon? Bangag sa ilong. Oh, come on. Tulo na kaadlaw nga nakamatikod ko. Nga wa na mamisitas dindo din Bitaw, no? Unsa man, nag-away mo, Mirasol? Wa na uy. Wa. Unya, nga nung wala man siya bubisita din Ay, tay, nahibaw na mo. Nasad ba ikaw galingong negosyo si Dindo? Basin og na busy lang. Wa di siya magpahibaw, di mo nga na-busy siya. Oh, mao. Baya ninyo, nay. Kinahanglan pa bugod di ay nga magpahibaw siya. Kamo ba, Mirasol? Wa gyud ko makasabot anang inyong relasyon ni Dindo. Kaya nga naman di ay, tay. Kung si Dindo ang akong panghutanon, muangkon siya. Nga naa na mo'y relasyon. Pero, kung ikaw nga mong pangutanon, ay sos pulos magkapamalibad. Unsa magitinuod ana, ha? Ang akong gisulti, maoy tinuod, tay. Nga sa ato pa, na makak di ay Dindo na mo. Tay, nahibaw ba mas karakter anang Dindo, ha? Ba? Komedyante baya na siya. Pero Mirasol, di man ibaya ha, nga wa ka na mo pagbuti sa imong mga desisyon. Ako og si tatay ni mo, o yon rabaya mi konsidindo ang imong pakaslan. Nay, dili na ta maghisgot, ana. Kinaay masuko. Uy, unsa to akong labati? Nay, masuko. Kinsa may masuko? Si Riming. Maglikay na lang ta. Kaya ron way gubot. Uy, nga nung magbuot mang si Remeng, nga imo man ka ng desisyon. Na, kapoy na kayo explain tayo, uy. Butaas ng istorya. Dili na ta maghisgot anang minyo-minyo. May nang magklaruhay ta, ha? Kinahanglan nga balansihon ninyo ang inyong oras sa inyong trabaho din o sa pagserbisyo ninyo sa simbahan. Ay lang kabalaka din. Naara maghapon may permi kung magkinahanglan ka na mo. Bangag sa ilong. Timan, Ebeya, ha? Wa mo magpahibaw na ko sa inyong mga plano. Ilabi na ka, Paulo. Gahapon ba ya? Milakaw ko. Walang ko mo sangpit ni mo kay nahibaw kong miadto mo og simbahan. Mga alas 5 naman sa to. Oh, Di ba, na. Syo? Tinuod na.
Mga alas 5 yun, 5:00. Mga alas 5 milakaw muna. Bangag sa... Bisan pa. Timan ininyo. Labi na gyud ka, Paulo. Ang imong pagka-driver nako, wa mag-agad og oras ha. Kung moingon ko karon nga manlakaw ta. Manlakaw kita. Imong gyud kong serbisyuhan. Walay problema din. Bangag sa ilong. Problema ko daw bitaw. Kay kung mangita ko nimo unya, wa ka diha. Mahimo karon dayon, ilisan ta dayon ka. Pero din, hangyo lang ako ba? Hatagi sa taong ko konsiderasyon kay nag-alagad man ko sa Ginoo. Bangag. Wa ko'y labot ang inyo pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga ako'y una ninyong alagaran. Kasabot mo? Uy, hala, delikado ba na din? Maka-impyerno ba yan ang mo magkikumpitensya tas Ginoo? Bangag sa ilong. Delicates. Unsa to? Delicates na. Ang buot pa na ko pasabot din ba nga? For the Lord mangyod na atong unahon sa tanan. Mo nang hatagi lang sa ko konsiderasyon. Bangag sa ilong. Dili mahimo. Uy. Wa ko'y labot anang inyong Ginoo. Basta ako, mao'y una ninyong serbisyuhan. Kasabot mo? Nganong waman mo maningog? God first, mangyod na din. Litse. Ah? Kung musupak yun mo na ko, papawaon tamong duha din Ha! Mga busit! Patay. Bangag sa ilong. Oh, come on. Murag lisod ni Torda. Lisod lagi nito nga na lagi. Lisod ng gihatag ng misyon sa Ginoo na to. Kung di ka na to, mabago ang kinaiya ni Dindo. Malagmit. Magpailis ng koordinator. Ano sa'yo mo, Pailis? Oh, come on. Mangyo ko sa Ginoo. Nga ilisan og anghel aron mo'y mutabang nimo. Uy, di na may musyo. Ikaw na ba yung nagsulti na ko nga, di, mahimong supako ni mo ang Ginoo. Kaya kung mo surrender ka ini, kita yung duha, mo'y ma-impyerno ini, bangag sa ilong. Oh, come on. Hoy. Natanawan ako, I foresee. Porsi. Natanawan. Natanawan ako. Nalisod baguhon ang kinaiya ni Dindo kaysa nimo. Lagi na akong giingon nimo. Nga kinahanglan nga magtinabangag kita ini, bisag unsa pa'y mahitabo, bangag sa ilong. Oh, come on. Gimingaw na kog ingon ini, Mir, nga magkuyog kitang duha og panimba pirmi. Ako sad, Ming. Mayon ta og magpirmi, Mir. Kay usahay ra ba ko na asidindo? Tura ba ka magkuyog niya? Ikaw, no? Pakuyugon bitaw ka na mo, maginarti man sad ka. Di man ko ganahan basta na asidindo. Na, masukogid ang Ginoo nato, anak, Ming. Kung magdumot ta sa ato isig kataw. Pasensya na gid kaayo, Mir. Dugay na sab na akong gipanghayo sa Ginoo nga makapasaylo nako. Pero ambot uy. Ako makasabot kung anong hangtod karon. Naagyapon ang akong pagduda o pagdumot anang Dindo. Mahimo man na nimo ba nga kalimtan na lang to imo mga pagduda? Ambot lang ka ha. Kung mahitabo na. Pero kulit gid kay na sa akong paminaw. Hi. Uy, Hala, kamo man day na. Hi, girls. Oh, come on. Bangag sa ilong. uy. Kamo man tong bagong kauban nila ni tatay, no? Ming, kami. Bangag sa ilong. Wait. Nakaila day ka na ko? Nalimot ka na itong miyaging Domingo nga, gipalaila ka ni tatay ninyo diri na mo? Last Sunday. Bangag sa ilong. Gusto di ay. Mamuli na mo? You go home? Mamauli na mi. Manoy. Manoy. Ayaw lang pag noy na ko, Mirasol, kay di mo ko sinunoy. Tawag ka lang ko sa kong pangalan nga Paulo, Brad Paul. Sorry. Ihatod mo na mo kay mupauli na mo sa mi. Ay, ayaw lang, Noy, oy. Nakatultol mi sa amo, Noy. Agoy. Tanamir. Una lang mi ninyo, ha? Pastil lang. Mura naman noon tag mga abat ininonsyo. Kadlukan nila. Nga gitawag pagitag mga manoy ang bangag sa ilong. Hey! Oh, come on. Sagdi lang, Tor. Ingon na yun na. Agwantahon lang gid ni nato. We will agwantahize this. Lisuray ni Lisa.
Kay mao ni makapalangit nimo. Ug sigurado ko nga maanghil na ka kung maantigo kang muantos o kamon. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!